akong tupad ang atong palaran karon nga mudawat sa ato ang brand new nga radio set. Imasab sa ato aday myself nga pinaskuhan sa atong pinaskuhan sa DXDC atong sayron day. Kinsay pangalan kasama? Fernando Velasquez. Kasamang Fernando. Unsay exact address din sa Purok TV. Purok Tubi, Barangay Magtuod, ang pinuyala ni kasamang Fernando Velasquez. Dili pwede nga itong i-handover, idak-dak na ito ang premyo sa iyahang atubangan. Kung dili makakanta o Christmas song. So kung sa iandam na ito ron kasamang Fernando. Kasadya. Kasadya, pati sadya, agong sadya. Wow! Mga silingan! Sa Barangay Magtuod yan ang inyong garbo. Si kasamang Fernando para sa iyang Christmas song. Go! Kasadya nining kaknaan, Dapit sa kahimayaan, maoray among nakita, ang panagway nga masanagon, bulahan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Okay, kasama ang Fernando ang imong brand new radio set. Ipatubang dito. Okay, dera. O sa basulti nimo. Daghang salamat sa DXDC. Di basta number one. Ay sunod na to na mais. Ang ato ang grocery items pinaskuhan sa DXDC. Okay, ngadto sa pamilyang Velasquez diri sa Barangay Magtuon. Kasama ang Fernando. Dawal ta ang atong usa ka plantana. Mga grocery items para diya nimo nga suker gyud naton di paminaw. Nanagyan na gyud gisapo ang radyo mais. O sa basulti di kasama ang Fernando. Daghang salamat sa pinaskuhan sa RMN. Di basta Radio Station. Di basta. Mission accomplished! Dari sa Barangay Magtuod dito sa Davao. Okay, kauban na to ang kinatibukang team sa pinaskuhan sa DXDC. Kauban nga Radyoman Ryan Aligado, sa Radyoman Jamie Salas, kini si Radyoman Dong Irin Lumasbog, kauban ang pamilyang Velasquez, Tatang Arimen. Makarating